atong pag-ablihan ng ato ang Biblia sa mga buhat or buhatan, Acts chapter 20 verses 7 to 12. Ang pulong sa Ginoo para kanato karon niingon, sa Domingo sa gabi nagtigom kami alang sa pagpikas-pikas sa pan. Ug tungod kay si Pablo mulawig sa pagkasunod nga adlaw, nagwali siya hangtod sa tungang gabii. Daghan mga suga sa ibabaw nga kwarto nga among gitiguman. Unya sa bersikulo 9, naay batan-on didto nga ginganlang Eutychus nga naglingkod sa bintana og tungod kay ang wali ni Pablo, murag familiar sa Jikap, no? Taas kaayo. Gadukwa siya. Og sa kadugayan nakatulog og na hinamok og nahulog siya sa bintana. Mo nang atong kisarado to mga bintana diri. Sa ikatulo nga andana, no? 3 stories high. Sa pag-alsa nila kaniya, patay na siya. Apan nanaog si Pablo ug gihapan niya si Eutychus o gigakos. Dayon miingon siya sa mga tao, ayaw ka mo kabalaka. Buhi siya. Ug mibalik si Pablo sa taas. Nagpikas-pikas sa pan ug mikaon. Sa nakakaon na siya, miwali pagayod siya kanila hang sa pagsubag sa adlaw. Dayon milakaw siya. Ang batan-on nga si Eutychus nga nahulog, ilang kidala pauli nga buhi og nalipay gayod siya. Ang punto lang sa atong mensahe karong adlaw is kung matulog mo sa akong wali, it is dangerous to your health. Tara mangulit na ta. Dili. So, pwede dana ako mo-focus, no, pero dili. Kay dugay na siguro ni sana mensahe that God has been prompting to me because kanang mga earlier this year naay usa sa akong pinalangga diri na auntie, ya akong gi-request na tudlo sa ilahang wider group, sa ilang small group na about fellowship. And actually, na tingala ko ato na request kay nag-assume ko, di ba kuhan man na siya, basic Christianity. Ganong kakaputol-putol mo ko? Basic Christianity na siya, no? So basin mahimo ta og Gwen Garcia mo to, no, sa Cebu. Kung nakita mo to sa video, no, sige sa kaputlan og microphone, basin okay. Sige, okay, better. So, no, now natingala ko ato kay abi nako nag-assume ko na it's something all of us nasabtan na. All of us are kind of doing na, taken for granted na ako ba na sabotable. Ingon pa sa usa ka radio station, kailangan pa ba i-memorize yan, no? Or mga kailangan pa din na sa itudlo. And I believe when we did, no, go through the Bible about it, nindot kayo na time, and usa to sa kitanom sa Ginoo sa ako, and I considered it. And then if nakapansin mo or nag-ihap mo sa pila na simana nilabay, ikaupat na ni karon na Domingo na gi-allow ta, gitugtan ta sa Ginoo na mobalhin na diri sa sulod. No? And sa upat ka simana, sige yapon tag-adjust, no, kung unsa ang temperature sa atong aircon para dili kayo mo mabugnawan, di kayo mo maigigangan ug no, dili mo makatulog. So, ang akong kuan karon is kani siya na libro sa Acts, no, mga buhat. Ang tawag ani sa iyahang kasulatan is mura ni siya nagtell ka og story or narrative, no?
narrative. There's a story of what's actually going on, no? Na gisulat ni Dr. Luke ang nahitabo sa una in a narrative form. So, naani siya katuyuan sa Diyos. And ang akong gusto para sa ato at today is consider nato nganong sa unang panahon, grabe sila ka-devoted sa fellowship. Nganong ang usa ka Kristohanon di ay dapat gyud di ay maghinigugmaay sa iyang kauban na mga believers o kung aham sila magatipok locally, no, even to the local church. So ang akong title for this message is ang Kristohanong devotion, no, to fellowship. Nganong dapat intentional kita i-devote gyud nato atong kinabuhi, ang atong oras, atong enerhiya para sa kaning nindot kayo na hinigugmaay na atong hinigugma na dawat nato sa Ginoo ug sa kaning paghinigugmaay sa isa't isa na dili lang dayto katong atong higugmaon ang mga wala pa naluwas, kailangan di ay gyud nato bilang bunga sa usa ka anak sa Dios, nahimong anak sa Dios na maghinigugmaay sa mga kauban nato diri sa atong pagtipok bilang iyahang simbahan. So, kanisa na story, do naa diri si Eutychus nahulog sa tulo ka story kay nakatulog, no? Dinhi ko mo focus kang Pablo. Ug kang Pablo, do wala nato na dili nato makita diri nang giingon ni, no, na gihigugma ni Pablo ang simbahan, gihigugma ni Pablo ang mga Christians. Makita nato dinhi sa pag-tell og story ni Dr. Luke. Makita nato sa iyang buhat, in other words, no? Kabalo man ta, no, na ang pag-say I love you dili lang isulti sa words, it should also be demonstrated. No, ipakita sa aksyon. Kung magtugma ang atong pulong o atong binuhatan, then mo na ang insakto. There's something wrong kung, no, storya ta I love you, pero atong binuhatan, dili labing. There's a problem with that. So, makita nato on the onset, sa kanina description or narrative ni Pablo is that grabe ang paghigugma ni Pablo sa simbahan. Kung mutanaw ka sa verse 1 of chapter 20, no? Naay gubot na hitabo. O mapantayan na nimo kung basahon nimo ang chapter 19, naay gubot na hitabo didto kay nagrayot ang mga katawhan sa syudad sa Ephesus kay nayabo naman ang mga negosyo sa taghimo og idolo, no? Kay while nagwali og nagtudlo og nag-share the gospel si Pablo diha sa syudad, daghan naman gakaluwas. And no, dili naman mamalit sa ilahang mga produkto, mga idolo, no? And so siyempre, nayabo may ilang kaldero, suko sila, ilahang sumbong ilang gidasok o nang damay sila na nag-assemble sila og riot, no, sa chapter 19. And mo ninong tungod sana, human sa kasamok, ang gibuhat ni Pablo, imbes moingon siya, kapoy man diri no, balhin ta bay kay delikado ta diri. Gipatawag ni Pablo ang mga sumusunod na ni Jesus, mga followers of Jesus, ug unsa ang gibuhat? Gidasig niya sila. Ug dayon na namilit siya nga moadto na dayon sa Macedonia. So makita gyud nimo ang dedication ni Pablo is that makita nimo na love kay niya ang simbahan kay maski mabutang siya sa peligro, mabutang sa delikado ang iyang kinabuhi, ihagyapong padayunon ang pagpakita og love, og devotion, og ihagyapong mo-appeal gihapon siya. Mutawag gihapon siya na magtipok ta. Ali bi. Kay no, ganahan kay ko makikita ninyo. Kung mabantayan nimo iyang mga kasulatan sa mga epistles, no? Makita gyud nimo dito again and again, grabe akong pag-ampo ninyo, grabe gusto kay ko moadto sa inyo, mo bisita sa inyo, makita gyud nimo iyang love na gusto gyud siya mo appeal sa ilahang mga tipok-tipok. Even if mabutang sa peligro ang iyahang kinabuhi. Daghan mga lugar ang iyahang gipangadtuan ingon ang verse 2, no?
o makita nimo sa bawat lugar na iyahang adtuan, muapil gyud siya sa mga tipok, sa mga magtotoo, tungod kay gihigugma man niya ang brethren, ang mga fellow Christians. Normal na siya. Dili na siya si Pablo lang. Mo na ang makaingon si Pablo, no? Sunda ko as nisunod ko ni Kristo. So nakita nato na ang iyang great love for the church maging klaro sa iyang binuhatan na bisan asa siya no lugar, maski butang siya sa peligro, makigtipok gayud siya, makig-fellowship gayud siya sa mga fellow believers. Makita nimo no na sa verse 3 na ay nahibaw-an niya na plano na patyon siya and ni adto siya sa laing lugar pero sa pagpanahon na ni adto siya dito nakigtipok na pud siya sa mga fellow believers. Nag-fellowship na pud siya. Dili lang sa panahon na mga peligro, no? Kita tanan dili man ta mabutang sa makadawat ta og death threat, no? Tawagan ta kung adto ka dias di ka patyon gyud ka, dili man ta halos tanan makadawat og ingana, pero usually naata sa ikaduha na kategorya. Unsa man ang katuha na kategorya? Kapoy man, di ko ganahan mo adto, way gana, sakit ako ulo, no? Or nakoy gibati, or busy man ko. Dana ta usually. Ma-inconvenient ta or tungod sa ka, no? Lisod sa panahon, maabot ta sa kanang no? Maipit ta sa oras or kakulang atong oras. And sa papilion ta ahaman ta mo padulong dito ta mupili sa atong giadto sa mas importante. Pero ginaauhag ta mo karon na sundon nato si Pablo kay nabantayan nimo sa bersikulo 7 og tungod kay si Pablo no naa siya biyahe, mulawig siya sa pagkasunod nga adlaw. Ubiyahe na siya. So tungod ana, mulakaw naman siya pagkaugma, nagwali siya sa ilang fellowship hangtod sa tungang gabi. No? Kay grabe man ang iyang devotion, iyang love, commitment sa ila. Na even if mabutang siya sa inconvenient times, inconvenient time na biyan ng alas 12 sa kadlawon, no? Taman ka diha. And yet, grabe ang iyang paghigugma, o grabe ang paghigugma sa simbahan, sa isa't isa sa ila na sige lang, okay lang, no? Let's spend more time together. Ug sa diha, no? Motong nahitabo na ni Eutychus, dili man siguro gituyo ni Eutychus sa sugdanan pa lang, no? Nagdala na siya habol, unlan, kabalo, gusto gyud siya matulog sa sugdanan pa lang, kun dili naningkamot taon si Eutychus na maminaw, pero ngayon, dugay mo gyud ang wali ni Pablo, nakatulog siya. Ug dili gyud nato mahibaw-an na Hudiyo gyud si Pablo. No, Hudiyo gyud si Pablo. Kay kung Pilipino pa ni si Pablo, paghulog ni Eutychus, pagpunit anak niya, moingon man siya, ay wa pa man nag 5 seconds, okay pa ni si Eutychus. No? Okay ra. Wa pa man nag 5 minutes. So, pero nakita na to na na-interruption and yet, unsay gibuhat nila, no? Gibanhaw sa Ginoo balik si Eutychus, dili man niya normal, pero unsa may rason sa Ginoo para makabalik sila, nalipay sila, na-encourage sila, ma-establish gayud ang pagka-apostol ni Pablo na tinuod gid sa pinadala sa Dios na ang iyang giwali na mensahe is tinuod gayud na si Hesukristo nabanhaw gayud sa kamatayan. So, kung nabanhaw si Eutychus o kung muwali karon si Pablo, si Jesus Christ among nakita ni banhaw 3 days later from the dead, tuo na tanan. No? Kaya nakakita man sila ilang kauban na banhaw. Bag-or yun. And so, dili man na siya normal, dili man na itugot sa Ginoo permanente, permi sa atoa, pero naikatayuan ng Diyos ngano yang gitugot ato na panahon, and it was to establish the ministry and the church sa una. Now, nakita nato karon sa versikulo 11 is that paghuman nato na milagro, balik sila sa taas, ngano man, nag-share sila sa Lord's Supper, they ate together, and nilahutay sila bikan sa kadlawo sa tunga-tunga sa gabi taman sa kadlawon. Such devotion, no? Now, akong question para sa ato, kadumdum mo kinsa ni Pablo sa una?
Kadumdum mo kinsa ni siya sa una? He hated the church. He was a hater, not a lover of the church. Di ba? Hate kanya ang ni-convert from Judaism to this kulto na the way na nisunod kang Hesukristo na iyahang panggukdon, iyahang pangprisuhon, lipay kaysa o approval kaysa nagibato nila si Stephen na namatay. Naa siya dito. Thumbs up siya dito. Because he hated Christians. Why would now, nga naman unsay nausab, na si Pablo, ingani naman. O nga nung dapat tanan anak sa Diyos, ingani man. Unsa may basis sa gugma sa usa ka Kristohanon na higugon man gyud niya dapat ang iyahang kauban na mga believers. 1 John chapter 4, 19 to 21. Ug naingon diha, nihigugma ta sa isa't isa. Tungod, gihigugma ta una sa Dios una. Naay mausab mga igsuon, kung ma-born again ka by the grace of God. Naay mabag-o sa imong kasing-kasing na kung wala na sa una before ka gibag-o sa Ginoo. Pag luwas sa Ginoo nimo, naa siya ihatag na gugma na dili lang karon taman sa imong pamilya, sa imong papa, sa imong mama, sa imong mga anak, sa imong mga lolo, lola, dili lang sa imong mga igagaw, kung dili para sa imong tanan kauban dinhi sa simbahan sa Diyos. Bahala, naka sa Cagayan de Oro, naka sa Cebu, naka sa Manila, or naka sa Gawas. Bisan asa ka mo adto, kung naay Kristohanon didto, naay paghinigugmaay diretso na ihatag sa Ginoo. We love each other because He loved us first. Mo din na ang munang normal ni. Munang nag-assume ko na tiri sa GCAF, kung luwas ta, naan na ni. And yet, nakarealize ko ba, hala, tama no? Dili lang data mo assume, itudlo man dahil gihapon ni. And so I praise and thank God, my dear sister, my dear auntie, nagiingnan ko, tudlo imibi. And so, no, in verse 20, niingon man diha, if naaman sa ato adinhi, na miingon, Kristohanon ko, gihigugma na ako ang Diyos, pero wala siya paghigugma sa iyang igsuon, iyang brother, iyang sister. He hates a Christian brother or a sister. Ingon ang pulong sa Diyos na makakna siya. Dili tinuod ang iyang pag-iingon na love niya ang Diyos. Do you see? Na kani siya gi-expect sa Ginoo nga naman gihatag man niya sa tanan anak niya. Kung wala tay paghigugma sa atong mga kauban na giluwas sa Diyos, nagiingon siya ang balaang espiritu sa Diyos naa na at naging templo na sa bawat magtotoo. Na makita nato sila, how much can we love? Dili ta makakigugma sa ka Diyos na di ta kakita. In verse 21, iyang gihatag ni na sugo. Sugo ni mga isuon, dili ni siya optional. Katong nagahigugma sa Diyos, kailangan higugmaon gihapon niya iyahang mga kauban na mga Kristohanon na igsuon, brothers and sisters. Mo na ang basis ni Pablo. Usaman siya sang nausab from a church hater to a church lover. Kabalo mo, tinuod ni nako, by the grace of God, gihibutan ko niya dinhi bilang inyohang pastor. Pero kabalo ba mo, batanon ko,
O yes, even graduate na ko high school. Na may mga high schooler rin, no? Wala ko'y love sa simbahan. Wala ko'y love sa mga taga-GCAF. Nga naman, pag ingnan na ta sa akong papa, mama, simba na, David. Oh, di ko ganahan mo adto. Pero tungod mo adto ko, tungod pugson mo ko sa akong ginikanan, no? Tudluan man nila, iyalamang i-require akong obedience. So, mo adto ko. Pero mo ani ko dinhi, ako ang pinaka-last mo abot, maglingkod ko diha, suki ko diha sa likod. Either dara ko na side, or dara ko na side. Makitaan ko nyo diha sa una na sa likod. O, kada may itong mahuman ang wali, and then mag-offertory song na ta, nana ko diha sa portahan sa tunga, ready to go na dayon, or kung ako diri sa silong, dara ko, mugawas na dayon ko, muuna na din kong uli before even nangauli na tanan. Kaya ingana man ko, ingko na mas daghan pa akong gusto buhaton sa kalibutan kaysa mo pabilin dinhi. Gusto na ko mulakaw kung pwede lang, no? Pwede gali dili ko mo tunga diri Domingo. Ngano man, wala man ko love sa mga kauban nako diri sa GCAF. Nganong nausab man sa usa ka tao like me na maboard kung maminaw sa wali sa Dios, na walay paki kung nagkanta ang katauhan sa Dios, na nagkanta ta para mag-praise o mahatag og dayag, praise and worship sa Dios. Giusab man ko sa Ginoo. Giluwas man ko sa Ginoo. Ug I found myself, gusto na rin ko mubasa sa iyang pulong, gusto na rin ko mukanta og praise and worship sa iya, gusto na rin ko mo-appeal sa mga small groups, gusto na rin ko mo-appeal og simba sa mga Domingo. Naay kausaban. Nangutana ko sa atong mga angkol og mga auntie, ingon pa ni Martin Lloyd Jones, usa sa ka bigatin na mangwawali, ang Christian faith is ultimately dili lang na sa doktrina, sa mga teachings, sa mga pagsabot, sa kaning mga atong pagunahuna, no, na daghan tag nahibaw-an. It is a condition of the heart. A condition of the heart. Dili na to na mabuhat, na baguon na to ang kagulingong kasing-kasing. Dili na to mapugos kinsa atong i-love. Kailangan ni siya ihatag kanato. O gihatag na sa Ginoo, bunga and prutas, ebidensya para nimo mga igsuon, para sa imong kalipay, sa imong assurance, na luwas ka tinuod, na born again ka tinuod, naa kay paghigugma sa imong brother and sister. Makapasaylo ka sa imong brother o sister no matter what is a fruit of real conversion. The proof of being born again, no, is that ingon sa 1 John 3:14, kabaluta, para manisigurado mo that you have passed from death to life. Giluwas mo sa Diyos, gibalhin na mo sa kingarian niya sa suga, sa hayag, because you now love the brothers. And whoever still does not love, naapa sa kingdom of darkness. Nisulti lang siya, I love you Lord, pero ang kasing-kasing, patay. Ingon pa ni D.A. Carson, a good theologian, no? Love the church because Jesus loves it. The change na bag-o na tao, the new creation that is now us, kung giluwas kita by grace through faith, is that you will love what God loves. You will hate what God hates. And God loves the church. God loves you. Each and every one of us. Ingon pa ni Dietrich Bonhoeffer, the physical presence of other Christians is a source of incomparable joy and strength to the believer. Grabe, no? Ang fellowship di ay, nganong ganahan kita mo appeal, nganong si Pablo ganahan kay siya mo appeal, busy kay siya, kay naade siya blessing, no? The blessing of joy, the blessing of being encouraged. Wala ko'y kusog, kapoy na. Pero pag mo-appeal ko sa mga fellowship, musimba ko kuyog din sa GCAF, madasig ko balik. Discourage kay ko sa Badog, discourage kay ko sa atong Friday, Thursday. Pero pagkita na ko sa iyong dagway, nagngisi na ako. Wow. Salamat Lord, na ay blessing. How many times na again, giprove na sa Ginoo sa ako
Di ko gusto mo bangon. Kapoy man, Lord, bugnaw panahon, lami kayo makubot balik, tulog balik. Ulan-ulan na ba? Pero pag anhin ako, murag, wala diretso ang kapoy. Thank you, Lord, for bringing me here. Naagyuday joy and strength. Dili lang na siya basta-basta. Ingon pa ni Auntie Corrie ten Boom, no? The survival of the Jewish Holocaust. When a Christian will shun fellowship with other Christian, no? For whatever reason, malipay ang yawa. Mungisi ang yawa. Moingon pa si Charles Spurgeon, mga uban Kristohanon, they try to be a Rambo, no? Go to heaven alone. I don't need others. Diba? I can make it through life without assembling together in a local church. But believers are not like bears. Dili ta lion, dili ta solitary animal. We are sheep. Ingon pa ni Spurgeon, ang mga sheep, di ba? Mura na sila grupo-grupo gina. Kuham tong usa grupo, di ba? Ana grupo ingana dita. So you see, this is not a isolated lang kang Pablo. Throughout church history, people have discovered this wonderful truth gihapon of devoting oneself to fellowship and physical togetherness of the church. Yes, naaman tayo virtual fellowship, but it is never a replacement for physical fellowship. Show me a marriage na pwede na habang kinabuhi nila, sige na silang tawag og mag-virtual call sa isa't isa. Ang bana og asawa. Wa may mahimo mga anak-anak. Di ba? Kung wala gay physical na pagkuyog. It doesn't work. There is no replacement for the blessing of physical togetherness as a church. Busa, ingon diha no na sa Acts 2:42 ang tanan mga believers, and this is where I get my title, devoted themselves to the apostles' teaching, sa pagwali, paminaw sa wali, sa fellowship, devoted themselves to fellowship, to the sharing in meals, appeal ang Lord's Supper, appeal ang pag-ampo. They devoted themselves to all these things. Now, if namoy Biblia, i-underline ninyo ng fellowship, no? O kaning sharing in the meals, kay mo na nga ako ang i-highlight karong kabuntaga. Mabalik ko sa akong text, Acts 20 verse 7. So kasabot na mo ha, na kanisya, dili lang ni siya dinhi sa Acts 20 na 7 na story na dana lang sa ilang panahon. Tinuod yun for all time. Na dapat maghinigugmaay yun sa isa. Dapat devoted to fellowship gyud ta sa isa't isa. And makita nato karon sa Acts 27, and gusto nato ni maawat, no? On the first day of the week, we gathered with the local believers to share in the Lord's Supper. Nagtipok sila. First day of the week is Sunday, no? Kaya ang Sabbath day nila sa una is Saturday, but sa mga Jews, pero on the first day of the week ang mga Christians gathered, that's a Sunday, o nag-gather sila sa gabi. So, but that's another topic. Ang atong i-focus lang karon is the Lord's Supper. Now, the Lord's Supper, atong buhaton karon, if na-notice nimo na yung mga lamisa dire all over the hall, we're gonna have communion. That's one very good understanding of the Lord's Supper. Tinuod. But sa una, gi-practice po nila, they call it the agape feast. The Lord's Supper was both the communion in obedience to the ordinance of the Lord, na mag-communion ta until He comes again and again, buhaton yun nato na, but it was also called or a practice as a love feast. Sorry, agape meal, no? Agape feast or love feast. Unsay pasabot sa agape meal? Pasensyahe ang terminology, pero sa Pilipino, ang tawag na to ana is magpatlak. Binuhatan man nagyapon nato, no?
Ali be, tipok-tipok ta. Ang samaya itong kuhan eh. Patlak ta bay. Oh, patlak. Basta magtipok na patlak. Kung Christian setting, ginabuhat na gyapon nato karon. Mo na ang basically ang agape feast. Magpatlak ang mga Kristohanon. So kanina panahon sa Acts 20, nagpatlak ni sila. Okay? Nagpatlak ni sila. Busa, baski nahulog na si Eutychus, naog dali naog si Pablo, kadumdum ni sa, ilami atong kuan, uy, humba ni Ronron, no? Lami itong litson na to. Buhi na ka, okay na ka. Dali, balik ta. Saka ta. Dali, kaon nita. O, pag magbusog, wali na balik. Pak. Dana po enerhiya, no? Kay basta good food, good times, di ba? Energy na po, taman kadlawon. Di ba? So, may imagine mo na lingaw to na panahon. And, no? Atong na-realize, by the grace of God, kato akong beloved auntie, nang ingon, ingna ko bi, tudlo yang among group. Kabo ka, ginabuhat ni sa daghan kaayo. And one of that picture na to is, every 7 o'clock, natay makita diri na grupo na mag-love feast na sila. No? Magdalag kape, pan, mga kakanin, mag-share na sila. That's a love feast. Kana ako makita sa itong mga wider groups, mag-outing, magpatlak, no? That's a love feast. No? Nagkaon mo. Ginabuhat na ito sa GCAF. But I'm gonna challenge all of us to do it more and to do it with more people. Dili lang sa atong naandan na grupo. So, nga naman, kay namay rin panahon sa una na naabusar ang love feast. Kaning agape feast. Supposedly love. So, yan, naabusar siya sa una and pwede po nato mabalik kung dili na makabantay. How was it abused in the past? Well, in 1 Corinthians 11, maingon diha, ikasabaan niya ang Corinthian na church, si Pablo, ingon siya, kamo ba, kung mag-love peace mo diha, patlak-patlak mo diha, well, you're not actually doing and celebrating the Lord's Supper. Nga naman, because, kamo-kamo raman. You are just eating before everyone goes to the meeting. Kana yung gidala na, imagine no, patlak na ba eh? Ikaw dala sa litson, ikaw dala sa humba, pero pag abot niyong tipok, ang nidala sa litson, siya rin mukhaon siyang litson, di siya mo share. No, ang nagdala sa pasayan, siya rin mukhaon siyang pasayan, di siya mo share. And somehow, ingon siya, naayuban na ito mga kauban, di ka-afford. No? Kaya nga naman ang simbahan, naayuban, naikaya, naayuban, wala. Pag gather nila together for love feast, maski katong walay kaya na makadalag yung maski usa ka plato or tinidor, makakaon gapon. Naabusar siya sa una kay katurang naay mga kaya, nag-iya-iya na rin sila. So magtipok ang simbahan, naay grupo, lipay kayo, busog kayo, grabe ba eh. BH ta, pero naay uban, nanguli, wala. Kung duha, number 2 ang whole pagawas, number 4 na, pahuot bukos. No? Huot bakos na lang ta. Di ba? Wala sila. Ingon si Pablo, nitipok pa mo. Dapat sa inyong balay na lang mo nangaon. In other words, naabusaran nila. They were just thinking about themselves. There was a selfishness to it. There was a gluttony to it. Nabulaos na dayon. No? And so, ingon ko, guilty ba ang GCAF, ani? Pwede ta maging guilty, no? Kung atong pamilya ratong ginahuna. Nakita na ako, bitaw, katong nag-celebrate ta 4 Sundays ago, and na-rediscover na to, again, wala tayong inbintoan eh, pero na-rediscover na to ang joy na ang entero GCAF nag-fellowship meal. No? Naiuban, naikaya, naghatag more, naiuban, mas walay kaya, no? Yang gidala, yang kagulingon, nagyod, pero nakakaon tanan. No? Lipay. Lipay, no? And then, ingon ko, maybe we should do more, not less. Maybe sa atong ginabuhat, kay atong kultura sa una, abi na ako, di ginato makita na again, is that, di ba kung mahumanta, labaw na kanina sa Alas City, naamang yun, no? Lagi ka fellowship. Pero most of us goes home right away. Kaya nga naman, naatay mga lakaw-lakaw, kanya-kanya with our family that we will have love feasts with. Meaning, every Sunday, a Filipino family, normally, typically, makigtipok sa ilang kagulingon na pamilya lang. So busa akong hangyo sa atua,
maybe do more and do with more people. Maybe what we can do is, instead of kamulang permi every Sunday, mang-invitar mo usa, duha, or maybe another family, puli-puli or lain-lain, and you get to know more, exchange stories more, no? Maybe, no? Baski mo adto mo restaurant, dili na lang mo sa GCAF open area. No? Naana mo si Joyful Channel na mag-serve og food and have your meals here. No? And na din mo ma-invitar og mailhan, mahalubilo more and more. And you will experience joy. Maybe you can do more. Kay naabusar man day sa ani sa una, nagkanya-kanya. Yang iya na iya aho-aho ba? And so dili ta gusto na mahitabo tanon na kasab-an ta ni Jesus Christ bilang simbahan. Naa siya kasab-an na simbahan, naingon siya, kamo mga simbahan sa Ephesus, sada kay mo no, ngindot kayong gibuhat kay barog gayon mo sa kamatuoran, di ninyo gina-tolerate ang mga evil people, inyo gina-examine yun ang mga tinuod na doktrina, dili mo tolerate og liars, but kabalo po ko, ganahan ko sa inyo kay, no, bahala, nag-suffer mo, ni-endure yun mo, ni-persevere yun mo. So, in other words, tinuod sila ng simbahan. Pero, ingon si Jesus Christ, na ako'y reklamo sa inyo. Wala mo naghigugma kanako o wala mo naghinigugmaay sa isa't isa. Magilty ba taan sa GCAP? Pwede dili, no? Kung pwede ta maminaw sa Diyos. Maybe we can love, extend our love. Naa naman, I affirm the love in GCAF that I see. And I encourage more and more of us to do it. Expand our circles. Expand our love feasts. So muna, naibalik tamo sa pag-remember. Lipay ang akong makita sa mga dagway na nag-fellowship 4 weeks ago. Napakailan picture makita, pero basin maulaw mo kay nag-ana man, pero wala na ako ipakita, pero nag-ngisi, nagalipay ang mga fellowship. Naagi true encouragement and true joy when we meet. And maybe that's what we need to do more in GCAF. Pwede ba, mga taga-GCAF, we will now make a intentional declaration to the Lord. We will devote ourselves to the Lord's teaching, to the fellowship with brothers and sisters more. We will devote ourselves to prayer, and we will grow together in love for the Lord and for each other. Amen ba? Amen. Magampo ta. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong. Salamat Lord kay ikaw gyud ang kabalo unsaon pagpadasig kanamo. Sa imong gihatag Lord ang nindot kay nimo na simbahan na maging part kami. You did not call us from the kingdom of darkness and into the kingdom of light na maging kami lang, but you called us into a family, your family. So I pray Lord sa among na learn na love as natural people, na mo love yun mi sa among own biological family, Lord. Among i-pray, Lord, na kani imong gilove na imong gihatag kanamo, imo kaming gibag-o, amo kaning himo intentional na kung bisan asa kami mo adto, makigtipok gayud kayo in fellowship, mo devote gud me sa teaching and the word and the listening of the word, so that ang Christian fellowship, Lord, would show to the rest of the people in this entire world na ang paghinigugmaay namo is real and the love of God is real. And ikaw ang mag-glorify in all things. So I pray you would encourage and strengthen ang tanan namo diri na kongregasyon. Magplano kami intentionally. We will make resolutions to have more wonderful biblical Christian fellowships. Lord, in Jesus' name, amen.